Hello, nakahigayon taglaag diri sa Tagum City, maunang di pwede nga mohapit ta diri sa lightning of Christmas tree. It's around 5:14, quarter to 6. Napata sa gawas mangita ta karon ug makan-an diri sa sulod. Karon nakabunga jud ang tubig diri sa entrance kay di ay taas kayo ang lakawon. Sa among pagpangita og kan-anan kay lagi nagbaklay pa man mi ani kay daghang kaayo. Nakakita mi sa unlimited diri Lagi gutom man ta sa 30 minutes nga walk gikan sa entrance padung di sa binyog yun. So nangita tag mabusog-busog. So karon libre na ni tanan worth 100. Sa akong pagtan-aw diri nakakita pud ko og tanghulo. Tanghulo daw ni. Nagpalit pud ko pero kamahal ba di ay stick 40. Ang strawberry diha tag 80 maura na ha. Pero i-try nato kay nice daw ni kay kaunong kay magtingog magputok-putok ang magtingog-tingog sa baba. Duha ra akong gipalit kay ang mga bata kung dili na mukaon ako ang isa kay mama ang isa. Ana mindset kung mulaag ka nga kauban nimo mga bata para tipid pod pero lagi ka mahal. Okay. Sige pa ano mo? Mura ka nang dili mo. Ayaw man tay. So ayaw man sa bata number 1, so kay mami na. Makain ka. Tani pakain mo si mami ng grapes. Sikitan i-try mo kay ano nahulog ka na. Sige itan i-try gyud kay mga taga oto ara nagtingog-tingog na unsay reklamo nimo tan okay ba? Pero nahilis na ang murag candy lain gyud ang lasa daw sa sulod. So kay Lola na Kay na. Atag kay Lola kaon na ta. Sa pagpangaon namo lagi nagsugod naman ang program dito bahala nangaon sa mi kay gutom na gyud daghang kaig tao. Makaripong nag-start na og pasiga ang Christmas lights. Na-amaze pod mi kay pag human diha misiga ang tanan. Hindi na ano nga. Oh naghinay. Nice gid siya kaayo guys sa mata guys. Pag naa ka sa personal pinaka nice gid guys imong mata nga kana yung ma-happy gid ka ba ang reaction sa mga bata na happy pud kaayo. So nagdalit na amig kaon no kay unlimited man wa na nadungangan kasayang sa amo ang kwarta pero dili ang kalipay sa mga bata dili ka bayaran. So maadto mi entrance adto pag yun mi dito sa layo pag yun mi Christmas tree. Kay nangaon man mi so tindog na tanaw padung ta sa event asa ang program. Nireklamo pa ning bata number 2 nga ayaw doon niya sa fireworks wala man mo fireworks ani nga panahon na gihuman gud namo tawon ang hangtod alas 9 na mi walay fireworks so okay ra na kay nice man gihapon ang palamuti sa mata no nice kay mga lights sa maupay pagsugod no gikan pagpangaon pagpasiga sa mga lights ug kanina pay program nagsulti pa ang mga official na ay mga kanta-kanta na ay mga sayaw-sayaw. So, enjoy dyan siya no, hugyaw yun ang panghitabo ako ng gabi. Tungod lagi kay nangita mi og fireworks. Nagulat-hulat mi hantod alas 9 kay ingon pa nila adi sir daw og mahuman ang program. Apan wala man gyud ay. Pero okay lang kay na-enjoy man ang mga bata. Nabusog pud mi. Bisag nang lingkod na mi diri sa baba. Kay naay na maligig ice cream tubig adoolan na lang mi sa kakapoy. Pagpanguli pod namo ikapuyan pod mi kay almost 1 hour pod ay kalayo karon rami ka kaamgo nga kalayo man dai sa among gibaklay gaina unya karon pagpanguli ra namo na balan nga isa dai ka oras adi sir ka makaabot sa entrance gikan diri sa Ginoo ko. So mao na lang sa na ako ang voice over our flowers ha kay murag kapoy sa dito. Salamat sa pagtan-aw. Ayaw ko ninyo kalimti o pag-follow o i-like mo. Subscribe po sa akong YouTube channel, Dada Derby. Bye-bye!